Nakapasurpresa sa mga residente sa 6.5 hectare relocation site sa Barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandawi ang kalit nga pagbaha kagahapon sa buntag. Maayo man unta ang panahon. Apektado sa pagbaha ang mga balay sa may zone Talong ug zone Sili. Sa mong bahin sa Butuanon River, doon na riprap project apan wa pa kini natiwas ug didto sa bakante nga portion nga wa pay riprap miagi ang misuyla nga tubig sa sapa paingon sa Kabalayan. Samtang sa Talisay City, miawas ang tubig sa sapa sa Mananga kagahapon usab sa buntag. Apektado ang mga nanimuyo daplin sa sapa sa pito ka mga barangay. Matud ni Alvin Santillana, ang pangu sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office, nga nakadawat sila og report nga paspas kaayo ang pagsaka sa level sa tubig sapa. Hangtod nga miawas kini ug nakasud na sa pipila ka mga panimay. Pasabot ni Santillana nga nakasinati og kusog nga bunok sa uwan ang bukirang barangay. Sa Sinsin ug sa Sudlon sa Cebu City, hinungdan nga sa pagsaka sa tubig sapa. Nasugat usab kini sa high tide kun pagtaog.